Ayoko dito. Ayo! Ayo! Ay, excited ako ito. Ayaw pa sa sulod lang. Sabi na, sige na. Hey sir, welcome sir! Niyataron sa Maricopa Shopping Imperium sir. Welcome sa mga office sir. So, nindot kayo itong opisina o nindot po na itong opportunity. So, sir, ali! Ay sir, nito ba? Sagot ko, Maricopa Shipping Imperium sir. Nito ka sa sir. Ay, pwede mo sagot ko sir. Sige, nito tambal ako sa mga product mo sa Maricopa juice, Maricopa coffee. Pasalot ko sir, magsagot ko rin ako salat sir. Nindot ano sila yun, napay Maricopa, ano, nindotan yung mga kuwan ba, mga bumbong ni sir, logo ni sir, nindota rin yung mga. Sus, kanindot niya sir. Ay, salamat ko naka-family na ko dito dito sa Maricopa. Salamat ko family na part na ko sa family sa Maricopa Coffee. Salamat ko rin sir. So, sir, let's get inside. No? Nindot kayo ito ng opisina sir. So, welcome dito sa itong opisina. So, makita ito ang mga malindot na product, mga quality ng product. Og, ang atong home and laundry cares. Kini sir. Muna itong home and laundry cares. Napertingin ko ta, no? Concentrated, consistent, high quality products. Og, makita na ito ni sa atong opisina, no? Pwede na ta makapalit di reset, nindot kayo, natay, toilet bowl cleaner, liquid detergent, no? O, nabutay, mga stock pa dali. Dagang patang mga stock. Nindot kayo. Juice, o ang atong coffee, mauni siya, atong juice nasa likod, nabutay mga 1 liter. 1 liter. So, welcome mo, no? Pwede mo palit o pwede po mo order. Especially sa atong channel, pwede mo comment down below. Ano yung mga products sir? Napay mga pa-George. Nindot agad sir, napay ko, no? Sus, nindot niya eh. Napay ko, sus, kanindot sir. Nindot niya, no? Sus, kanindot, napay ko, no? Sorry, nindot pa, nindot sir. Nindot, kanindot ni. Kanindot, nindot niya eh. Nindot kayo, nindot. Kanindot sir. Nindot talaga. Nindot, ako kagiguranan sir eh. Sir, welcome diri sa atong office, sir. Welcome sa atong business. By the way, makita niyo sir sa atong atubangan mo nito mga top 1 nga mga produkto. Perting nindota, perting high quality, no? Kini ato ang Maricopa Blend 20-in-1 coffee. Wow! 20-in-1. So 20 ka herbal ang naaani sir. Organic. Nice kayo sa atong sir, no? Makatabang sa atong panglawas. Immune booster. O napatay usa. Atong gitawag nga 13-in-1 detox juice. Okay, Maricopa detox juice. Kung makita ninyo, 13-in-1. So for the first time sa Pilipinas, kita ra ang 13-in-1 nga detox juice. Alright, kanindot kayo. Good news kaayo sa atong side o good news pod kayo sa imong side, sir. O sa atong mga tigpaminaw, o sa atong tiglantaw, nindot kayo. Mo order na mo no diri sa atong FB page o sa atong channel, please comment down below para ma-entertain dahil na to. O naapata. Kung insecure kay ta sa atong mga pamanit, sa atong outside nga mga dagway, pwede kini siya. Mo ni siya gitawag kining sa una, kining itom, charcoal. Pwede ni siya sa init sa adlaw, no? Protection ni siya sa init sa adlaw. At the same time, makatanggal ni siya sa mga bugas-bugas. Dili sa giingon nga gutmon mo no kay wala mo'y bugas. Kanang bugas sa inyong naong atong Tagalog. So kini pod siya is mo ni siya ang atong gitawag nga cocoa buttermilk. For the first time, ang cocoa, ang butter ug ang milk gisagol. Unsa kay epekto? Nindot sa panit. O ang atong di na to makalimtan sa atong negosyo no, ang atong gitawag nga glutathione. Pampaputi, pampapresko. Kung mapalit nimo ning tanan sir, nindot imong pamanit. Alright? O di pod magpaulay sir, ang atong gitawag nga home and laundry cares, which is kini, no? Alita Cleanse Antibac. From the word antibac, nindot kayo. At the same time na po tayo, iyang kapares, iyang katambal, ang atong gitawag nga, Alita Cleanse Dishwashing Liquid nga lemon.
lemon ang flavor. So dagan-dagan pa to sir, no? Kini sila is 1 liter. Kung makita ko na to sir, dapat tayo mga 1 gallon. Diri sir, no? O sa kung ganahan, no, nga inigduol pa lang sa chicks. Mupilit jud ang chicks. Na tayo mga pahumot, no? 5 sa babae, 5 pud sa lalaki. Pilian na siya. High quality La Parfum perfume, no? Oil based na siya, nindot kini siya sa tong kaugalingon kay di ni siya makakuha sa tong panit, di siya makadaot. So, thank you so much sir, no, sa pag-ari nimo sir. Oh, thank you so much and order now para ma-prioritize na to ang inyong order, no? Pwede ta deliver online and deliver offline nationwide. Thank you so much sir sa pag-ari. Oh, thank you so much po guys for watching. Thank you so much. Bye.